Eh, Asan sweldo? sweldo na yun. Asan sweldo? Ako pagkait ang abot, sweldo na yun. Wala, nagkauna bata. Sa... Sige na. Gawang ka. Oh, Oh, kulang man eh. wala, may adlaw din ako di ay. Oh, kulang. Asang uban? Asang uban? Wala naman. Wala na? Oh, Basta kulang ni ha? Wala na, John. wala naman. Wala na dyan ako sweldo. Dre, doon sa kuha. Saan mo na, sige, simbot. Napamalagi. Asa na? Wala na, John. Wala lagi. Ano? Sana all. Oh. Napamalagi. Wala na diha. Napamalagi. Baloy. Kasan ka ha? Kasan ka? Muna kong ginatikasan. Wala Isa pa. naman. Wala naman. Wala lagi. Saan mo ka muna matitiro? Oh. Tagak na. Tagak na. Oh, si mo. Twins? Anong gagawin mo ito? Grabe po to eh. Napamalagi. Grabe naman Ha? mo eh. Muna na dyan kong ginatikasan ba? Yan na dyan ka murimit og tarong. Baktas naman ganita kay magtipid. Ay, hindi mo. Twins, kwaon pa ni mo. Mga pa dyan kong tikwi-tikwi yan. Saan naman ako ulit? Hmm. Babauan eh.